Ikan sa Arimen Projection Center, ano yung kining kalumanon? Handumanan so sa taamin. Ano pa na siya nga agikaroon? Maukinig sa katatay nga taga Patag, Santa Rosa, Camotes, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Felicia. Ay, kugi ka pa! Ayaw ko, dili ka gusto papatay ko! Kawa ko magdahom! Ako magdahom! Hello, ako ma! Wala ko tayo Biktima lang ko! Magpagkauwa ka lang! Nagpagkauwa ka lang! Ay, gusto na. Wala tayong remuan na. Mabus na nga po ka na. Ato na dawaton nga mauni ang iyang pan. Di masamayo nga ato siya sa likway. Magkaako ka ba'y pagpasagan sa kaulingon na ito, anak? O umaabot niya? Dili ko magkadawat, ani pang! Dili! Mayroon taong napas siya yung lalaki nga ikapakita na to. Pero wa! Unsa naman na yung isulti sa mga tao? Ma! Ay! Pasaylo ako ninyo! Pasaylo! Mauna lang ganyan katapusan akong bangan nga kahoy. Ay, mayot ang naay makapalitan niya aron makauli na ko. Kapoy na. Pero kinahanglan ko maning kamot. Klaro na ang akong tiyan. Upohon, manganak daw niya ko. Kinahanglan nga may matigom ko para sa akong pagpanganak. Maning kamot ko nga dili na maghasol nila ni mama ug tatay. Ay, layo-layo na ganyan ako naabtan daw. Mupahaway sa ko. Ayan na rin mo diha, miss. Ah, mayong adlaw sab. Luoy ko ni mo. Kalma ko sa pasan ng kahoy. Ningin nabuhi lang, Manoy. Ah, mano yung good. Tiguan lagi ko si Montana, oh. Sorry. Ah, Jake, tayo ko pangan, Mika. Ikaw? Tao ka lang kong Feli. Unsa man mapalit ka kahoy? Palitan na lang ni B, aron makauli na ko. Oh, sige, ako na palit nun. Kaluoy sa ni mo, eh. Asam na yung banan ni mo nga. Ikaw naman na, nikamot ka magkakwarta. Dako na yung tiyan mo. Ay, huwag ko'y ba na, Jake? Igor akong ipangabdusan. Mao ba? Kaamaw ko niya. Lagi. Nya, palitan na na, B. Oh, sige. Pero, biga na ta? Kada na di ay, sige. Asam na ganyan. Santa Rosa. Oh, layo po di eh. Luuyasan mo eh. Saon man, nga mauman ni akong pad. Di man pwede nga, magpakauwa pa ko og samot sa akong ginikanan. Kung gusto ka, ako na lang mga asawa mo. Unsa? Unsa? Nayabag ka na, Felicia? Wa pa gani ka makapanganak, banawat na kagbisitang laki? Buotan man si Jake, ma. Felicia, gisayunan lang gid ka na mo. Di na lang gid ka mahunong sa imong pagpakaumaw na mo. Hasta ang laing tao imong amungon? Kinsa man ang tawanan, Felicia. Taga Pikas Barrio, tay. Nasugi na nako siya sa kahoy nga akong ibaligya. So bala, ulitaw? O, tay. Nya okay ra siya nga busyad ta. Mamisita, God. Nakauyang gud siya sa atong anak. Bisag busyat pa. Ay, ambot ang anak pang. Diskumpiyado ko, ana. Isod na sad unya na staro ng anak nimo. Humok na ba nag-ilong? Ma. Kung nagagustuhan sila, ganong imo mapugnan. Usa pa, wa may mawaan ang imong anak. Ikaw may gaingon nga, busyad na. Mas maayo noon kung maminyo siya ng tawana aron pagluwas sa kadungganan sa tugarak. Pang, Pariyan siya sa ato, Felicia. Aron ako'y magiging-istorya niya, lalaki sa lalaki. Ano ko mga asawa sa inyong anak, Manoy? Manang? Oh, okay ra ni mo nga mabdos ang among anak, no? Ang tinawag ni, nalipay ko nga mabdo siya. Oh, unsa? Kiling, di naman ko kung magka-anak, Manang. Oga, nahibaw na si Felicia bahin ini. Sa magpagkahitabo ang nga dili ka man ka anak. Nadiskasya ko Manang sa akong ginabahoan nga factory. Grabe akong damage sa ubos nga bahin sa akong lawas. Uy, kung nagkasinabot na mo sa akong anak, do, di na mo pugan. Pero manghinaot na unta ko, do, nga di ni mo pasakitan ang among anak. Ipasalin ako ninyo, Manoy. Manang, mahal ako si Philly. Jake. Unya, kanus ayo gusto magpakasal. Sa labing na rin panahon, Manoy.
Kadang di pa magkagawa sa bata. Salamat, Jake. Naansa ka, anak. Dili lang ko na akong kapungan. Apin ako sa una nga, dili na ko kakita og laki nga mas seryoso na ako. Abis na ko sa una nga. Di na ko magkakita giwat. Pero dili man ikaw ang amahanan ng bata. Ako imo ba na? Ug ako kang asawa. Kang kinsa man ang anak. Jake, Kung nataon na niya siya, ako siya ilong nga ako yung anak. Nga ako yung amahan. Dalain. Siyang mahal ng pagdaon. Parehas ko pagmahal o pagpangka niyang feeling. salamat, Jake. Pasalamat po sa Ginoo nga wagid ko niya pasagdi ug ang akong anak. Iyang gihatag nako ang usa ka buotang bana ug usa ka responsabling amahan ngadto sa akong anak. Tang mga babae, dili gid angay nga magpadadayon sa atong gipati ug mosalig dayon sa mga lalaki. Kay kung atong ampingan ang atong kaugalingon, mas respetuan ta sa mga lalaki ug dili sila makasayon-sayon og pasakit nato. Ini na lang ko kutob og daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kagi ni Felicia nga taga Patag Santa Rosa Camotes, Cebu. Kung adlaw kanyo yung tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Pinaka ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Gio, 20 anyos, ulitaw, kalapat talakag Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among napanunod sa among amahan. Gusto maguring ang kunon sa akong ante. Aron ninyong masabtan, sugdon ko ni adtong 14 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Kasaban maka akong papa ni Aron kay dugay kong nauli gikan sa eskwelahan. Kay mihapit pa kong dos basketball. Oh. Niligid kang tao sa amo. Yan na di ay. Oh, nana si Gio. Oy, dali na anak, dali. Oh, dali na. Ah, nalagi sila si auntie. Daghan lagi mo. Oh, happy birthday, Gio. Ay, alo. Birthday day ron? O nalimot ka kung unsarong pizza, ha? 14 ka na karong adlaw, mong happy birthday nimo. Salamat pa. O, ani-agi mo mga uyuan o giyaan ay. Kay naghikay maggamay si mama nimo alang sa imong birthday. Salamat pa. Oh, karon kay dako ka naman, 14 anyos ka naman, o nga ikaw ang kamagwangan namong anak. Ikaw ang tugunon ko bahin sa atong yuta. Yuta pa? Oo. Sa bahay na kong yuta, mga ugma sa iyo sa buntag, kay wa may klase, sa baduman, madlakaw ta ha, kay magsusi ta sa akong yuta. Tudloan tika sa atong yuta ug sa mga utlanan ini, ug sa mga tanom, nga ako mga ipang tanom ni ini. Magsurvey ta sa atong yuta, aron mahibawan nimo asa kutob ang atong yuta. Jay, pagmata na eh. Buntag na. Sige na, mata na. Kapi pamunggod. Mata na. Ngit pa gani. Kung sa ngit-ngit good. Alas 5 na sa buntag, oh. Karong taon-taon mo hayag na. Kinahanglan magtuon ka nga musayog mata. Nga mag-atiman ka sa atong yuta o mga tanom. Sige na. Bangon na. Opa. Oh, mao ni atong yuta, anak. Daghan na gud anig tanom nga mga palkata pa. Oo, kay sa gamay ka pa, matag humana mo ni mama ni mo dinhi, magtanaw mo mig pagkata. Mo ba day pa? Oo, luag pa kay ni yuta ah. Daghan ka pang katamnan ini. Magkugi lang yung kagtanom, aron makita tang tanom ining atong yuta. Unya, asa man ko tubang yuta ani pa? Dili ka man maglibo kung asa ko tubang atong yuta. Kay kita ka ng kawayanan sa unahan, maunay utlanan. Sa pagbahan yung lula ni mo ining ang yuta namong managsuon, dihang ulitaw pa ko, ako din gitamnan og kawayan ang mga utlanan. Mao ba pa? Dali. Isuroy ti ka sa tanang utlanan ni yuta. Aron kun wa na niya ko, naa ka nga nahibaw sa mga utlanan ini. Ma, ingon si ma'am nga mag-meeting ko nung para sa among graduation. Uy, tuod sa? Mag-graduate ka sa high school, Jay? O ma, mag-16 na ko ma. Uy, pwede na kang magparehistro para SK election aron makabutar ka na. Ha? Makabutan na ko ma? Oo. May gagamang kang talirungan ni mo. Si Julius ba? Pagdungan mo gato sa eskwelahan. Pagparehistro na mo, aron makabutar na mo. Yes! Ikaparehistro lang yung tagaw, Gio. O kaw, mga guwang lagi dito. Kay makabutar naman ta. Oh, Gio! Pauli daw siya ingon, no?
Kay mo papalulong ng hikaw! Ha? Naghikog si Papa Lolo? Diha pa ko makaamgo nga nung gipanugo ni Papa nako ang among yuta dihang 14 anyos pa lang ko. Wadi ko kibaw nga nagsige na diig hunahuna si Papa sa pagpagkamatay. Anon sa hinungdan, si Papa ra ginahibaw. Gio, si Maran nato gibilaras Papa nimo. Nato na siya ipalubong. Hindi na lang nato pabto pag-eleksyon. Wala yung mato sa lubong ni Papa nimo. Oh, ma. Gio? Oh, niyaligi ka, auntie. Oh, aron pahibawon mo. Nga karon nga patay na si Papa ninyo. Ako na ang inyong yuta. Ha? Nga naman, auntie? Kay patay naman si Papa Lulong ninyo. Maong ako na ni ang inyong yuta. Ugwa na mo'y labot ini. Unsa? Mao ba? Manig sulting auntie nimo? Oo, ma. Ingon na din na, ma. Kung mamatay na si Papa, ilahon na ni auntie ang yuta. Murag di man tingali, uy. Kay napa man mga anak ni Papa ninyong sumusunod? Unyo, nganong mingon man si auntie adto. Ayaw mo to. Ayaw mo padaan ang iyang sulti. Nisuway na to. Kung madaba mo niya, nga bawian ang yuta. Unsa? Ma, may kuyog lagi kang laki. Kinsa man na siya, ma? Gio, anak. Mao kini siyang ipuli ko sa inyong amahan. Oh. Ha? Magminyo kag usab, ma? Gio? Oh, ante. Nialiki ka o may kuyog ka mga tao. Kay magpasukod ko sa akong yuta. Ang inyong yuta, ako nang yuta. Unsa? Patay na si Papa ninyo ug nagminyo na pag-usab si Mama ninyo. Mao nga bawion ko na sab ang yuta ni Papa ninyo. Oh. Dili ko masukot na, ante, oy. Unsa? Og kinsa ka man nga mapugong nako, ha, Gio? Anak ni Papa. Ug isip ka magwa nga anak ni Papa. Ako ang mubarog nga manalipod sa yuta ni Papa. Di ka makapangilabot ini, ante. Bawas tingali kong way anak si Papa. Apan niya mami, ante. Unuming anak ni Papa nga nabilin. Di ka makabawi ini. Di mamatay si Papa ug dinisab ko magpakamatay ning yuta, ah. Oh, Gio. Mangisog ang akong iyaan nga bawion ang yuta sa among amahan. Kay patay na kuno si Papa, mao nga iyahan na kini. Ug ilabi na kay naminyo nag-usab si Mama. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, patay na ang akong Papa. Yuta siyang kabilin gikan sa among lola. Ang nga kamagwa nga ang anak ni Papa, may katungod ba ko nga mubarog ining yuta, ah? Kaduhang pangutana, ingon sa akong auntie nga wala ko may katungod aning yuta kay naminyo na sa lain ang among mama ug patay na sa ng among papa. Tinuod ba? Nagkasado man sa simbahan sila si mama ug papa? Ikatulong pangutana, gustong ipasukod ni auntie ang among yuta kay nakadungog mi nga planong ibaligya ni auntie ang among yuta. Magkabaligya bagid sa ini tungod kay patay na si papa nga iyang igsuon. Kaupat og katapusan, duol na mi sa lupon. Unya mo sa ingon sa tagalupon nga wa ko may katungod aning yuta kay lagi patay na si papa. Gusto ka sila? Asa man mi makaduol ug makatabang namo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gio. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto medikal, legal, emotional, personal, behavioral o mga problema sa mga ginadiling droga. Mahimo sad nga kanang mga problema ninyo sa inyong kaugalingon, sa inyong pamilya, sa inyong higala, sa inyong karelasyon, amo pud nang hatagan og tambag ug tubag. Of course, ang aspect sa mga medical, psychological, ako ang partner, si Dr. Obra, ang muhatag og tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Unya kay pandemic pamantaron, social distancing pamanta, mo nang bagsabag-sang tingog sa kahanginan inyuhang madungog. So kung punto legal or kanang mga aspeto nga ako ang angay mo tubag, akong tingog ang inyuhang mapaminaw sa makarong adlaw. Isa ubang adlaw pod si Dr. Obra pod ang inyuhang mapaminaw, ha mga sukintig paminaw. Og hello sa tanang mga naminaw nato din ha sa Bukidnon, no, labi na sa mga Mercado family kang Richard ug Maureen Carba Mercado, hello ninyo din ha. Og daghan kayong salamat sa padayon nga pagpaminaw sa ato ang suking mga tigpaminaw din ha sa Mindanao, Luzon, Visayas ug sa tibuok nasod. Daghang salamat nga padayon gihapon mong paghatag sa inyohang pagsuporta diri namo. Klase-klaseng pamaagi gyud mga sukintig paminaw kung unsa niyo pagpadala ang inyong suwat. Naatay email address nga suliran_612@yahoo.com or naapod tay Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw atong tawgon sa pangalan nga si Jeyo.
Si Jeyo ning suwat ni tungod kay katong pagka 14 years old niya gipahibaw siya sa iyang amahan bahin anang ilang yuta. Kaning bukid no nindot kining mga yuta no tambok kaayo nindot kayo nig lugar. Unya gipahibaw siya sa mga utlanan ni ini pagka 16 years old na siya namatay ang iyang papa kay naghikog man to. O giingnan siya sa iyahang anting igsuon sa iyahang papa nga wa na siya labot sa yuta kay patay na ang ilahang amahan ug ilabi na kay naminyo na sa lain ang ilahang inahan. Okay? So muna nisuwat ni siya diri nato para malamdagan gud siya siguro no sa iyahang katungod isip anak sa iyahang amahan nga na ay mga yuta siguro no nga gisunod gikan sa ilahang lolo or papa siyang papa. So unang pangutana, patay na akong papa, payuta siyang kabilin gikan sa among lola, aw lola dito. Ngalan nga kamagwangang anak ni papa, may katungod bakong mubarog aning yutaa. Naagyud kay katungod-tungod kay ikaw? No, ikaw mismo. Tagapagsunod man kas imuhang papa. No, imuhang papa nanunod sa iyahang mama, sa imong lula, ikaw po nanunod po kas imuhang papa. Kaya abibuhi pa imuhang tiya, ikaw may mo representar sa imuhang papa sigon sa bahin niya, no? Between nilang manag-igsuon. So kung pila man sila kabadok manag-igsuon sa imong papa, kauban sa imong tiya, baron upat. O bahin no nagkaupat. Ikaw, kung naa kay mga igsuon, nung anak sa imuhang papa, aside from nimo, kamo, magbahin-bahin mo sa katong 1/4 share. Nga gipanunod sa imuhang papa. Dili ingon nga kay abi namatay na imuhang papa, wa na kay katungod. Okay? Ikaduhang pangutana, ingon sa akong auntie, nga wala na ba kuno may katungod aning yutaa kay naminyo na sa lain among mama ug patay na ang among papa. Tinuod ba? Nga kasado man sa simbahan si mama ug si papa. Okay. Ang atong balaod, klaro man na nga kung ang tao minyo naa sila'y anak, ang mga sumusunod niya sa iyang mga kabutangan, ang iyahang asawa ug ang iyahang mga anak. Okay? Pero kung mamatay gani ang imuhang mama, kay naminyo man siya lain, dili pwedeng musunod balik manunod ang iyahang ikaduhang bana sa yuta nga iyang nasunod sa iyahang bana. Punta na ninyo or kung walay anak, mubalik na ngadto dinha pa na siya usa pa na mubalik ngadto sa taas kung diin na siya gikan. Okay? Pero hatagan gyud og katungod ang imuhang mama nga maka-enjoy sa kabutangan nga iyahang gipanunod gikan sa iyahang bana kay legal heir man siya according sa balaod kanang atong gitawag nga laws of succession under the civil code. Ikatulong pangutana, gustong ipasukod ni ante ang among yuta kay nakadungog mi nga planong ibaligya ni ante ang among yuta. Makabaligya bagyod siya ani tungod kay patay na si papa nga iyang igsuon. Okay, the answer is makabaligya siya pero ang iyang mabaligya ang katurang iyahang bahin. Di niya pwede madispatsar ang bahin nga dili iyaha. Ato naman ang nasuta, ato naman ang naklaro nga ikaw isip anak sa imuhang papa, ikaw ang naay katungod ug imong mga igsoon nga anak sa imuhang papa, kamo ang naay katungod nga manunod sa bahin nga gipanunod sa imuhang papa gikan sa inyong lula. Dili ang imong tiya, kauban pud ang imuhang mama. Okay, kay kamo man ang legal heirs or ang legal nga sumusunod. Ikaupat og katapusang pangutana. Ni duol nami sa lupon. Unya mausay ingon sa katagalupon nga wa na sila katungod. Wa na kuno sila katungod no anang yuta kay patay na si papa. Husto kaha sila. Asa man nimo duol nga makatabang namo ani. Perte gid nilang sayo pa. Number 1, kaning mga lupon di man gud ni abogado, wa man ni sila kaalam, wa pud sila nagtuon kabahin sa balaod ug sa mga katungod sa mga tao, labi na aning bahina no, the laws of succession. So, siguro no, nagpataka lang po ning lupon ug hatag nimog tambag no nga sa paghusay ninyo ug dili pud na angay magbuot-buot ang lupon kung wa sila saktong kaalam no sa mga lupon nga nanginaw nato karon. Ang trabaho nato paghusay raman silahang gubot ug dili paghatag sa tong opinion sa balaod kung wa tay kaalam niini. Dili unta ta magpataka kay no delikado pud kayo sama karon nagpataka mog tubag, nagpataka mog tambag. E di nagkasamot og kalibog ning utok ni Jeyo. Gawas na lang siguro nagpabor-pabor mo. Ug dili ta sure no sa balaod di lang ta magpatakag yawit kay lisod man pud kaayo unya na atas posisyon na mga tao nga mudangop nato unya mo tuod dayon sa inyong isulti unya di ra ba mao lisod kay nang batong magpataka taghatag og false hope, false news, false information, fake news, no? Di gid na siya sakto, di po na makiangayon. Makadana hinuon nagsamot og gubot. Imbes ikay lupong tagapamayapa og tagapaghusay, ikaw ay lupong tagapaggubot na hinuon, no? Ayaw ingon ana.
kay makasamot kanang guba na hinuon sa relasyon o sa pamilya wa ka nakatabang. Okay? So dili na tinuod, naatay balaod, mas maayo pa muduol ka og apogado para makahatag og tambag nimo to supplement kaning akong gihatag nga tubag aning imong mga pangutana. Okay, Jayo? Og mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe mga sukintig paminaw, og maayong adlaw.